and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to Cheers. Niyan sila. Andama na ang kimong kaugalingon. Kuhaa ang atensyon ni Cesar. Make your move and make a way. Gladly. Kadigat lang. Oh. Oh. Can't resist. Magubang akong lipstick. So stop. You will have your moment later. Shit. Hot kay siyang tanahon sa iyong gisulong. Misabot siya kaputi nga tanahon. Sa puwa niya nga body fit nga gaon. O niya, ang slit, miabot kutob sa iyang bugan. Oh shit. Matiktikan nga iyang himuon. Kung anaan ka sa kilid nga bahin. Maliliad mo kayo siya. And it's so damn hot. Tuwa siya paingon sa dapit nga limutangan nila ni Madeline. Obserbahan ko ang ilang mga lihok. I will have my eyes all over you, Jane. Hey, Madeline. I love this party. Inahinay lang sa pag-inom. I do. Don't worry. Madeline? Is that you? Hey. It's Eliza. Oh my gosh, girl, you look so gorgeous. Oh, thank you. Glad nga nakaila kaghapon ako bisan pa man kung nagmaskara ko. Oh well, ikaw pa. Pila ka tuig nakahatang friends, no? Oh, hi Cesar. Hi, Eliza. Dali girl. Ato ta dito napita. Mas enjoy dito. May games dito. Really? O kinahanglan mo apil ka ha? Ikaw ka akong pambato, no? What? Baby, ubanan ko na makadiya si Eliza, ha? May lingaw usab ang boys dito napita. Basta ganahan ka. Mahimo nga ato lang una ka. Samtang ambution ko una ang imong hinigugma. What? No. Oh, come on, girl. Don't be such a spoil. It's a party. We might as well enjoy. So, dali na. Baby, ayaw pagbiya diya, ha? Dark like the night. Red like the rose. Mystic like the ocean. Ang iyong tinghok. Alone? Not anymore. May kauban ka? Ikaw. Karon. So, why mamugno na ko og kalit kon ubanan ta ka dinhi? It's a party. It's not bad at all kung makigmingle sa uban nga niya din eh. You're right. You look familiar. Dagan tingali sa merkado nga kung now. I don't think so. Kay kung pabalugon ka sa tunga-tunga ning hall, uban sa daghang bisita nga ni Aro din eh. You will stand in the crowd. Really? Thank you. Dali. Kaliting gikot ka ng akong kamot. Gida ko. Asa ko ni mo dada? As you said, party ni dili ba? So let's enjoy. Musagot na nila ditong dapita. Mahimo rin magpabadlong. Way makailan na to kayo nagmaskara ta. Unsa? Oh my God, Eliza. Habi pa na ako malingaw ko din sa imong gidadaan ako. Gibiyaan pa na ako si Cesar dito. Aron lang muuban ko nimo. Unya di ay.
my gosh. Kaboring din eh. Dili ka mo duwa og poker? Dili ko malingaw, ana. Mas malingaw ko kung ikaw ba ako sa Cesar. Mabalik na lang ko niya dito. Later na, girl. No, let go. Balik ko na ko si Cesar. Shit. Giingnan ako siya nga dili mo piya din sinay mo tangan. Pero may piya din siya. Tigalig na sa comfort room. Paabuton ko lang una siya makadiyot. Sigurado ka? Wa kay salig na ko. Mas ganahan ko kung dili nimo masyat ang bola diha sa baso. No, T. It's a body shot. Once nga dili na ko masyat ang kamayng bola di sa kamay usab nga baso, moinom ko og tequila, og tilapan niya ko ang asin nga naa sa imong lawas. Can't wait. No, T. Sige na, isa na. Paabot na eh. Okay. Mamasya ito bula! Body shot! Gladly. Magkapili ko sa napita ko makatilap sa asin, dili ba? Diha sa imong lawas. Mo ka na ikisabutan, so go! Gusto ko sa ngabil. Woo! Lips! Nice lips! Lips! Here. Butangan ko nag-asin ang imong habil. Stay still. Oh my God. Can I have the honor? Don't you dare touch my Cesar. Fine. Only kung makikduwa ka na ko. Unsa nga duwa? The winner takes it all. You think atrasan ta ka? Game on! Madeline, No. Dili ko atrasan kini babayana. Ayaw ko gisi. Why? Do I mock you? Oh no, you can't. Huwag ka tingali makailan ako. Pero to let you know, wa ko'y bisan unsang atrasan. Not especially sa sama nimo. Bahala ka. Sigurado ka? Dili nagtuog kang makapildi ka na ako. Well, see. Madeline, enough. Let's go. Such a coward. Buhay ko, Cesar. Sige na. Hoy! Sulti na kung unsang klasiha ka na sa duwa ang buot mo ipasapot. Winner takes it all. Mahimo nimong kuhaon ang tanan nga naa nako kun mo daog ka. Og mauusab ka na ako diha nimo. Really? Ganahan ko, ana. Which means, kung mo daog ko, og pangayoon ko ang tanan nimong alahas, imong ihatag. If you like. Then let's begin. Unsa itong duwaon? Madeline, sigurado ka ba ini? Shit, Cesar. Ikaw ang hinungdan, ani. Sugdan ta na ang duwa. Simple na kaayo. May dartboard sila din Kung si kinsang maka-balls ay sa tulo ka tira, siya ang mananaog. Og makapili sa gusto niyang kuhaon gikan sa napildi. No buts. I like that. Game. Pinaplino mo, pinaplino. Oh, shit. Naa sa kilid maigo ang una na kong labay. Focus. Focus, Madeline. Kinahanglan mo daog ka. Woo! Nice! Quiet! Dili ko makakonsentrate!
tulo na akong kalabay. Oh, I used to play dart before, so you know. Guess, maglakaw ka nga hubo karon sa tanan human ni ini. Well, see? Okay, your turn. Tira na aron makita na to ang katag. I know, nga ganahan ka usab nga, muhubo na ako sa tanan akong alahas nga akong gisalob. On the contrary, I don't need that. Na ako'y daghan ana sa amo. Hampugkera. So, unsa imong kuhaon gikan ako? Kana kun mo daog ka. What? Mahibawan ni mo unya kung mahuman na ang tuwa. Unsa? Oh, shit. Gusto ko masayad karon na. Pasulti ko. Unsay imong kuhaon gikan ako? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!